chapter 20 o gipadayag kapitulo 20 bersikulo 11 hangtod sa 15. So kaniadto na salita na anda na nato or nakasanayan nga every Sunday ang madungog ra gyud nato Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Unya dili pag yun ingon anak katinaw ang pagpasabot. Muna makatingala ka sa tao bitaw. Sige man siya simba wa man nabako. Bitaw nganong puyo ra man siya sa sala. Nganong so naa kay pangutana anak. And that is why dinhi ato na makatunan unsay mga gitudlo sa Ginoo pinaagi sa mga pulong ikinabuhit yun nato kay diha ra ka makahimo og difference kalahian. No? Masay kalahian, mga ngalan sa simbahan. Kisa may gihisgutan diya, si Jesus Christ nga nalansang. Yung mayon, padyoban, lahi na silang tinuungan. Kisa man di ay, ang ituuhan. No, ang kalahian lang yun, ang pagkinabuhi sumala sa gitudlo sa Diyos. Muna siya, amen ba? Pag mo yung pagpaubos. Unya, kano sa mga kamakaton sa pagpaubos? Kanang sungugon ka. Pag ingong higugma, kano sa mga kamakato higugma? Sa diyang awayon ka. Yes, sir. Nakuha na to? Kana ba? Manang, di kay pag giaway ka, gigihala yun. Ngayon sa si Lord, pag sagpaon ka sa wala, ipasagpa ko dito karon. Suwaye, di ba? Banlawan po nimo dayon. Pag sagpa niya, kaduha mo dayon nimo ha. No? Napalain, ningo si Lord, pagkawato ng imong paggawas na biste, hatag pod ang pangsod. Suwaye ron, suwaye. Ang uban manunglo pag yun, gamiton pa ang COVID. Lord, nawala mo akong mahal, magito kay Levi's to, makubin nun na siya. Manunglo pa. Pero nagtuon na Ginoo ha. Kung pangutanon ni mo na daigugma bas Ginoo, mo yun na daigugma bas Ginoo. Mag-Domingo, maabot mo nagsimbahan. Di lang tamang hingalan sa kunsang simbahan. Basta kay simbahan. Unya, sa sulod pag yun sa simbahan, mga igsuon, nakita itong iyang kontra. Ay, ito siya dito galingkod. Malasan yung pagkasimbahan ako. Atong likod, padaplin. Nga na-memorize pag yun ang pang-ampo nga amahan na mo na akas langit. Daigon ng imong ngalan. Isang ngalan, di ara, wala eh. Muabot na mo ang imong gingharian. It means, yan ay maghari. Sunod na niya. Amen. Amen. Matuman ang imong pagbuot. Sigurado ka or ikaw rin kapoy buot sa imong kinabuhi. Dinis yuta, dito po sa langit. So kung sa man sila langit, magsimba sa Diyos, kita dire, narbaho. Oh, prangka tayo na. Masabi, ang kalano na mo sa matag adlaw. Sa matag adlaw, ihatag. Karon. Ano ka problema ka kung sa kanon ugma ka ng karon mo iampo, ugma pag-ampo na pod. Pasayloon mo kami sa among mga sala. Sa isang bahay. Maingon nga kami nagpasaylo, tinuon nga nagpasaylo. O nakita ka nabukal imong dugo. Naukab akong kuko nimo. Imong gitumban sa una. Unsa pa tong grado? Grade 3. Nangapon na lang, nadumot paghapon. Nakapasaylo ba na? O kamo mga asawa. Makasalain yung mga bana. Sa una na duga. Ipasaylo naman ka. Manong inumduman man. Wa ka nakapasaylo. Kasala sila ayaw. Husaya itong nanglabay na. Insi, nangutan ko sa imong tindahan ako ng ibayran. Sunod, nangutan ko ay naghusaya itong ako ng ibayran. Okay? Kisa pala ay mga example na hangin nga na. Isa itong mga panakon na by reglod. Basi kasimbat ako ng bayan. Sis Belen. No? Muwaw na ko magpalod kaya dili magpabayad. Ako rahan, masuhin niya mo.
ang pulong sa Dios badlongon gyud ta. Kabalo ka pag nag-uol ka si mo si katao, nagdumot ka si mo si katao, ikaw may alkansi, ikaw may magkasakit. The moment nga na kay kabala ka kahadlok o kaguol na ay chemical reaction mas hitabo sulod sa imong lawas, mo hilo siya sa imuha nga baga, mo weaken siya, paluyahon niya ang imong kasing-kasing. That is why mabot panahon mga bugtuag, mga ugat. So magpasahilo ka, wala na kay balon-balonon yung kita minsan. Oh, Lord, praise God. Okay na. Pero sa tinunod, at least wise ka, magpatawad ka. Lord, galit pa rin ako din. Mag-pray ka. Lord, tanggalin mo ang galit ko, Lord. Kada moment, yung tao na magalit ka sa iya, tagayin ang mangga hinaw. Suko, ragyapon ka. Kuha na po, mango float. Suko, ragyapon ka. Punuan sa mangga. So mga ready na ba ta? Amen? Amen. Praise God. So atong basahon ang mga pulong sa Dios sa Gipadayag chapter 20. Sa mga walay Bible, ang Bible is 66 books, gikas Genesis abot Revelation. Nakuha na to? Then gidugangan ng apocryphal. It means uninspired, walay labot, dugang-dugang diha. So karon naata sa last nga book sa Bible, Gipadayag chapter 20, verse 11 to 15. No? Kaya ito, madunggan nato ni mo yung ramata. Sa basahon, nagisulat, ni Apostle John. Yang wala gisulti ang chapter o ang verse. That is why, siya mo ito dapit. Di ka pangita. This time, gitudluan ta nga, ibaw kong ang chapter o ang verse, parang di ka maglisod o pangita. Kaya magamit sa mo ni, mo share ka sa uban. Okay? So, ringon dia, verse 11. Unya, nakita ko ang dako o puti nga trono o ang naglingkod ni ini. Mihawa ang yuta o ang langit gikan sa naglingkod sa trono o wala na kini makita pag-usab. O nakita ko ang mga patay, inila o dili inila, nga nagbarog at ubangan sa trono, gibukhad ang mga libro o may lain pa gayong libro gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihugman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unya, ang kadagatan ug ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila ug gihugman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya, gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo sa impyerno. Mayong buntag. Daghan kayo tang ika problemahan mga igsuon. Ilabi na pag-abot sa pandemic. Tungod kay lockdown, sirado, putol ang mga trabaho. Unya ang gilauman sa kada pamilya, katong gi-promise sa gobyerno nga manghatag og 8,000 or 6,000 pataas. Unya categorize po to. Nga kung government workers ka, wala kay apil ani. Muna na yung mga mayor na nga preso kay ang ilang pangalan na apil sa SAP. Na po yung mga kagawad, na po yung mga official na nga preso kay na-apil yung pangalan nito. Nakuha na to? So, mo ito'y gina-expect sa mga tao kay ipalit og bugas. No? Ipalit og bugas. So, mga tao na lang nagpaabot ato, naghuna-huna na ato. Gani, wala na naghuna-huna sa Ginoo. O niya to ana dito, nakapila na, giaway na dayon ang barangay health worker kay nganong wala na apil ang akong ngalan sa listahan. O niya, may nga na dayon, nganong siya na ay upat ligid, nganong na-apil? Ngano? Ingana no? Suko kayo, suko. Nakadumo ba mo anak? Nakadumo. Oh. Suko kayo. Unsay problema? Kay ang ilang ngalan wala nabutang sa listahan
sa makadawat sa SAP. Ano sa mga SAP? Social Amelioration Program. Abag-abag sa gobyerno ato nga time. So dagan kayong nagyaw-yaw. Mga estudyante usab, eskwelahan, na nakabutang dito ang listahan sa mo graduate, wala ka na apel. Gool kayo ka, problema, amen. Sa pag-take of board exam, ayaw ka problema na. Ano sa? Pagtanaw ni mo dito, oy, wala akong ngalan. Gool, tama ba? Gool, siyempre. Thank you Lord, wala ko kapasan. Ingana ka. O siyempre, gool jud ka, tama. Nag-gool jud ka. Yun bang ang haba-haba ng pila? 187 ang pila. Ang kada sa katawo, ma-accommodate siya 5 minutes. Human sa 5 minutes, lain na pong tao, 5 minutes. Lain na pong nga tao, 5 minutes. Ikaw, 187 pa ka. LTO na ron. 187 pa ka sa usapan na ka-window. Then, pag imo ng time, nag-antay ka pa naman, kadlaon ka niabot dito. Alas 4 na, ikaw na ang last. Wapag yun dito, imong ngalan. Lipay ka, de. Mauna siya. Now listen to this. Sa atong gibasa karon mausab ni ang problema. Nga sa adlaw sa paghukom ang tanan mga matay. Unya mga tubang sa Dios hukman, di mo tanan Ginoo asa mga simbahan na, sir. Asa mga simbahan na Bernard? Usa tigom nimo, sa relihiyon nimo. Ingnan ang Ginoo. Ang imong Biblia, hukman pinaagis mga binuhatan. Munang wakoy labot og ang tanang simbahan sa Lourdes, imuha. Kani nga simbahan, katong simbahan nga nadiha, kanang mga pila ka mo kapilya ni nadiha, imuha na tanan. Pag ang imong ngalan wala sa listahan dito sa langit, luoy gyud kayo ka. Ato ning i-prove karon, pastor, unsaon man ako masiguro nga tuwa dito ang akong ngalan. Ma-prove nato na kay ang Bible suginlan kag mapunsa. No? Concern kayo ta. Pag naayuta nga di nakapangalan sa imuha, ako'y original nga anak. Sagop ra ka. Nanong wala ako nakapangalan, lagot kayo ka anak. Di ba? Palitan ka og sakyanan. Dili imong pangalan. Ngayon kang imo. Pag-abot sa panahon. In Jesus' name po. Subo kayo nga wala nakapangalan, tama ba na eh? Namauni karon ang mahitabo. Daganin na November 1 mo bisita mo dito sa Minterio. Tuwa dito ay pangalan, kanos-an na tao, kanos-an na matay. Ang pangutana katong pangalan sa lapida, nasuwat pa to sa pangalan sa langit. Nga makasuod dito. Kaya pwede kang makasuod sa simbahan. Pwedeng tanang simbahan imong sudlan. Pero dito ang problema, kung wala ang imong pangalan, kadigyo ka kasulod. Dili ra bang mga tao mga igsoon maggama og daghan kaayong mga teaching, pagtulunan, ngayon mo sa tao, di makaplagas Biblia. Example, purgatorio. O kaya ang Biblia. Tanang Biblia, kalibutan o kaya o asa na. Kaya niingon na pag yun ang Biblia, mamatay ang tao, hugman yun siya. Wala niingon na rin, hindi kamatay, pundo sa siya dito, kaya ang mabilin, mag-ampo niya. What if mga matay tagdungan? Isa mga ampo. Na? Kini ra bagyong nabilin wa nag-ampo, nagpa-ampo ra pud. Tinuod dili. Nang graduate ta diha no. Unya human atok ampo para sa kalag hingpit kapawlayan. Gatsismis, galiba. You see? That is
That is why kinahanglan masabtan nato ni pag-ayo. Because I don't care kung wala ko sa listahan aning kalibutanan kung sang matang sa listahan. Basta kay ang akong pangalan sure na dito. Kay dito ang pagtuyo nga naa ang kalipay ug walay katapusang mabati nimo ang gugma. Dinis kalibutan daghang nagalantoson. Bisag patay na ganit ta pabayron. I tell you sa lubong gahapon wag gyud mi galisod. Kaya wami kay balong 15,000 de dito speakers. Kunya namay mga public cemetery. Ikaw rin magbuot kung asa ka. No? Dire sa public cemetery, 3,000 naman. Ingon ang Ecclesiastes, ang lawas mo ulit sa abog. Huna-huna, patag-asa, ibutang ng lawas. Nga no, mukha na, no? Mamatay na usap, bistihag, nindot kayo. Pero samtang buhay pa, di yung tagahang nindot nga biste. Matanawa si pastor, naka-tiktok man eh. Isulod na ni dito sa akong balunan in the future, ayaw na naman taoring tiktak, ihatag ni si estudyante, kaya naman kong lakaw. Kisa man po'y mudungaw, di mo dito ngayon, nagsabatos po na eh. Hello? Kaya kabalo ka, kung buhay pa ka maigsoon, sayop ni mo ang bantayan, ipanabi ka, butang-butangan ka, dauton ka, libakon ka, pero naan ka sa sulod sa kabaong, ang tanan mo sulting maayong butang ni mo. Grabe, biya to siya, maluluyon to. Magyatagong to, kung sa'yo naaato niya, ito ako. Grabe siya. No? Kunya dito na dayo, magyayungay na, magdalagdaghan ng kinadaghan ng bugas, magdalag mga sugnod, sa buhay pa, walay ni bisita, nagdalag gatas. Royal. Tinapay. Walay ni bisita, o mihilot-hilot man lang, istorya-istorya. O siya ba'y ng istorya, paminahon ni mo. Kay everyone needs someone to listen. Nakasuway dito ko mga igsoon o gikag alas 9, abot alas 5 naminaw ako. Pero sa diyang naminaw ako mga igsoon, ni gaan o gayong ako kasing-kasing daghan pa kung nakatunan. Sa mga chismosa, maglabad ng ulo, di ra ba hinginog tubig. Kaya every time nga musulti ka, ang imohang baba dili makita, pero gas salibay siya o fluid tubig. Hikag buntag ni mo tawong, wala na lang nasilhig, wala na ng hay-hay, wala ng laba, wala ng daog, wala ng hugas, wala ng luto, na uli na lang ang bana, kay gachismis ra. Labad ang ulo. O niya, mo yung pastor, ampok ko kay labad akong ulo. Pagkuha dito, binugha niya nga na. Ano man? Walay labad sa ulo nga ang problema, tubig, dili tubig. Tanan nga problema sa ulo, kuwang gina sa tubig. Muinom ka, pagkaugma, kiningong ka, labad imong ulo, ang tubig nimo na drain. Kaya kung na'y alcohol ang imong lawas, ilabay niya ang tanang tubig, pagawas. Nga nga itong ulo, di na pwedeng, ang 75% nga tubig, di na pwedeng makuhaan. Kaya makuhaan na, mulabad yun ang imong ulo. Gawas, kung na'y bako. Hindi na nakain siya. Bako ka? Napaba mo diha? Amen. Mag-uol ka, mawala imong ngalan sa listahan. Pero nag-angko siguro ka nga, Lord, mawala tong notebook sa tindahan. Kaya mawala tong akong ngalan dito, Lord. Lord, padahaw itong daang account. Maimpas na akong loan. Ngano ka na nakuog natay madawat, Diyos to gyutan ang atong ngalan tuwa dito. Ipaatubangan pa, mauna pa. Pero problema ninyo ta gusto mo apel. Hello? Muna ang listahan. Karon mga igsoon, naatan ang listahan. Musunod kag mall, suwat kasi mong pangalan, butang dito. Pag sunod na po ni mong Jollibee, sulat na po ni mong ngalan, butang dito. Sunod na po kag Watson, sulat sa imong ngalan, contact number, sunod dito.
Pagsulod mo dire sa church, dito ra. Kay ngalan nito ha. Butang mo nga. Kay nga na temperature na diha nakabutang. Kay apil na sa protocol og na magaling mag-check up. Kabalang mo sultian na lang tamudaan. Di gyud kasulod dinhi ang COVID. Sa inyong mga family, gi-renounce na nato na daan. Gi-renounce na, wala na, di nato na welcome. Sultian ta mo na apay mas deadly ana. Ganong sigiran ang namatay sa COVID may gi-report unya ang nangamatay ra bag yun na sakit daan. Sultian ta mo pila ka libo namatay sa aksidente. Pila ka libo namatay kay gi-abort, gilabay na lang ang bata. Pila ka libo namatay kay gi-high blood. Pila ka libo ang namatay kay wala na nila gi-apel og iha. Sige butang-butang og face mask ta dinhi. Ngano nang face mask ta kay mo ani sila picturean ta. Butang-butang tao face mask. Dapat mo na face mask na itong dunggan. Kadita gusto mo ginawag hugaw nga hangin, pero sige tang nagpasulod og hugaw nga mga pulong. Kamo mga ginikanan ayaw gimuang basurahan ang kasingkasin sa inyong mga anak. Mga maot ninyo ipagsultin, basura na. Dapat po na face mask na itong mata. Ang mga batanon kanin yung mga cellphone niya. Usog tagbayo-bayo niya sa Ginoo, pero ang nasa cellphone mga pornographics. Mga kauwag. Hello? Daghan na kita. So niya, atas mga panahon karon nga di na masabtan, makalibog na kayo. Napaganito ibutang sa motor aron di magtakod ng virus. Kunya ang ingon ang pasakyon, asawa ra. So, naka-helmet na, nagtabon pag yun. Naka-face mask, nag-jacket. Gagunit pag yun ining barrier nga kayo na. Asa JJ, hapon si Wilson, tapuan na. Ining abot sa trabahoan, manaog si JJ. Tanggalon ang helmet, tanggalon ang face mask, unya mo kiss. Moingon. Sayo ako, tagboon niya ha. Mwah. Asa nag-virus? Pero guys, sige lang. Parang dita mo sabon-sabon kay kadalita. Butang lang tala. O dita gusto mo butang, di ayaw baklay, lakaw. Ngana na lang. So niya nata sa panahon nga ang kalibutan, bisag kung saon ni mong arrange, gubon. Libog na kayo di na ma-arrange. Gubon sa linog, gubon sa bagyo, gubon sa baha, arrange na po na ito, arrange, gubon na po, guba. Ang imo na lang kinabuhi, ang imong i-arrange, imong tarungon, pinasubay sa pulong sa Diyos. Mauna lang. Ang imo na lang trabahoon, siguruhon na ang akong pangalan tuan dito. Kay bahalag iabuno na lang ko, kaasa ko'y butang. Nangayuta sa likod, sa among negros mga igsuon, ang uso dito, kung asa ka imo ng yuta, di ra ka ilubog. Manay uso dito. Manyamatong taga barangay health worker, picturan ang ilag mo, sok doon na ebidensya, kanya tabunan. Wanay balaon. Nga, gilabak, kay mga naman ay standard. Desisyon po na sa tag-iya, nga kung mamatay ko di ilubog. Gahimo man pong mahalon. Parang mukapil ka dito, kasadya ini ka November 1. Nya wala ta na guna-una, o asa ta paingon, human aning kinabuhi Then sige, pag yung nagduwa-duwa, unsa man dyan tinuod, basa ang Biblia na adiha tanan nga kamatuoran. Pag ang nakita ni mong pagkinabuhi sa tao, supak sa gitudlo, therefore ka ng tawhana, o ikaw mismo, naa sa sala, wala sa Ginoo. Kaya pwede man ang naa ka sa simbahan, pero wala ka sa Ginoo. Pwede magpasakop kag relihiyon, pero wala ka nasakop sa paghari sa Diyos. That is why, sakto na ito ni pag-ayo. Nga sa katapusan mga adlaw, may tabo ang paghukom. O sa paghukom, mga igsuon, wala na ingon dito, oy, Lord, nakadonate ra bagyo ko 1,000 hektar para sa church. Oy, Lord, kabantay ka atong
ang among simbahan na ay lapida dito, akong ngalan nakabutang dito, donated by Alma Simafranca. Anong di man ko kasunod, Lord? Kwartahan. O nakabutang dito sa grabe na mga eskwelahan nato karon. May mga pader, sa kada pader na ay pamilya. No? Solihon, 15. Donated by. Poste na po. Lain na pong file. Pundo. Agripina. Donated by Pundo Agripina. Ha? Lain na po. Rodnel Inclunar. Leader mo? Bahala ka. Hello? Nato mga mama, sa gipakatawa pa ta, huwag ka ni kakabalog, Jonas baka dito sa langit. Agripina baka dito sa langit. Huwag ka ni baw. Grabe kayo na eh. No, sabto na ito ni one day hukman tang tanan. Tanang nangamatay. Tanang relihiyon, mga tumbang sa Diyos. Hindi may musunod, kamong relihiyon na, may maluwas. Kamong, kaya ni bulag mo dire. Kamong relihiyon na, diling anak. Basa ang Biblia. Ningon siya, hukman ang kada usa sumala sa binuhatan. Unya, kinsa ang ngalan nga wala ang naso. Kaya pwede man kang magpa-enroll sa tanang relihiyon. Hoy, papil kung sa inyo, abe. Hindi, sige. Number 7. Hoy, basig sila mo tinuod, be. Hoy, ilista ko po niya. Nung lagi ito sila mo tinuod. Ilista ko niya, sekreto ng akin ba ako, pastor? Oh no. Wako'y labot. Humanaka nagpasakop sa tao, humanaka nagpasakop o bundok. Pero wag yung ka nagpasakop sa Diyos. Usa ka paagi nga magpasakop ka sa Diyos, dawaton nimo si Kristo og gisalikoy ang sala. Pero kung wani mo gisalikoy ang sala, bisag masakop pa ka sa tanang asa kang dapita magsimba, sigurado na na. Pag abot sa adlaw sa paghukom, tanawa ha, ang nangamatay nga naa sa yuta, nangamatay sa mga kadagatan, or dito banoos kawanangan ng sabog ng airplane, tanan mga tubang sa Diyos. Atong basahon, nakita ko ang dako og puti nga trono, na naglingkod ni, o ang naglingkod ni ini, kisa man ang Diyos. Ningon diha, ni pahawa ang yuta o ang langit, gikan sa naglingkod sa trono, o wala kini makita pa pag-usap. In other words, kung igsoon, sabto ni mo kaya ni pahawa ang langit o ang yuta, it means nga ang tanan hukman gayon at tubangan sa Diyos. Kabalo mo, mga bisan, mga anghel hukman po sa Ginoo. And that is why tungod sa kahadlok, grabe, atras. Dali na tanan. Naa dito ang basahon nito ang tanan ng mga binuhatan, nakasuwat. Ni apod sa pikas ang libro nga nakasuwat ang imong pangalan. That is why magtago-tago man ka sa imong asawa. Ikaw asawa magtago-tago sa imong bana. O may mga kalukuhan man tayong ginagawa ngayon. Wala nakakita si pastor. Wala nakakita bisan kinsa. Di ka katago sa Ginoo. Munang samtang ni apat adini kung iya ka sa Dios, pag nakasala ka badlungon ka niya aron magmatngon ka nga Lord, sorry kayo, di na ako ni buhaton. Nakuha na to. Hukman ta mga igsoon, ingon siya sa verse 12, ug nakita ko ang mga patay, inila o dili inila. Mag-abot na dito ni Michael Jackson. Lord, ano di mo ko kasulod, Lord? Sikap di ako, awa Lord, ha? No? Magkita mo ni Bon Jovi dito. Gusto na si Bon Jovi. Buhay pa na. Hello, buhay pa? Nailhan ni, napulihan ni Bon Jovi? No? Magkita tas mga sikat inila o dili inila.
Kay dito sa langit mga igsoon, sikat ka o dili, dato ka o angay ang paghukom. Angayon sa paghukom. O yan, ingon diha, nagbarog sa atubangan sa trono. So, i-judge na ni. Ako mga igsoon, kay dito sa hisgutan sa gospel, ingon dito nga, ang mga nidawat kang Ginoong Hesus o misunod siya kamubuton, dawaton sa langit nun nga Pinoyanan, o niya ingnon pagyudgani sila, dayon matinud-anon nga alagad. Welcome my good and faithful servant. Muna'y pinakanindot nga imong madungog gikan sa Diyos. O niya, there is revelation, mga igsuon, doon ay giisulti po si Lord, pahawak kay wako nakailan mo. Pili ra ka ani. Mga Lord, ha? Lord, sa kalimutan nilado kayo ko. Pero wala makakailan. Murag ang mga bata nga nanimba nga, grabe kayo mga bata, happy kayo sila sa church. Gasimba sila, nagsayaw sila sa kalipay, tungod kay ang Ginoo, nagluwas nila, ang Ginoo, nagpanalangin, ang Ginoo, nanalipod, ang Ginoo, naguban. So gisimba nila ang Ginoo, malipayon. Pag-uli na sa mga bata, nag-ampo ang bata. Lingon siya, Lord, happy kayo ko dito sa church, kung dito pa ka, Lord. Itadyo ka. Nga grabe kayo dito sa church, lipay. Ha? Nga naman, ang tuyo dahil sa church kay, maminaw ko ato, ang tuyo dahil sa church kay, magunsa ka ako dito, nindot dito, vivo. Pero dili di ay ang Ginoo, ang tuyo, nga maadto simbahan, pareha unay mo, og nako. Muadtog simbahan, kay mo simba man siya, makita man me. Mga amis magdoy ni kahuman. Or mag-date dito sa plaza. Pangutan na yung unsay hiwali. Take sila mas pastor o si padre. Kaya ang tuyo na dahil mo simba, makikita. Di pa magkali mo sunod simbahan, oras layo. Text. Di pa niya madalag. So, ako mag-i-encourage ang Bible, basahan dyan na ninyo. Ang mga berian sa Book of Acts, samtang magwali si Paul, nagdala po sila mga ilan basahon po, kay basin niya may isulti si Paul na wala sa Biblia. Wala sa pulong sa Diyos. Wala sa balaod. Ba't nabatasan na ito ngayon, nagsimba na? Asa kagikan? Simba. Kung siya may giwali. Kabayan mo ito. Basta. Nakasimba ko. Kanapang inigsimba ni mo nga, tinuod ko kang muhatag o pag-awit sa Diyos, pagdayig. Sa kalipay nga iyak ang ipanalanginan o kinuwas. O niya sa panahon na maminaw nakasupulong sa Diyos, tinuod yun kang naay madala iniguli. Dili, pwede, kung maato kag video, Alturas, Alcasita, Galeria, pwede ka dito mag-window shopping. Pero din sa church, di pwede. Dapat natay madala iniguli. Amen! Dalon dyan ako ang message ni Lord iniguli. Pag-abot ito ako, dyan yung ikinabuhi. Kaya nga ako nga lang tuwa dito. Nasuwat. Galisod ko sa pag-abot na ako din sa barangay. Lourdes. Because di ko taga din. After 6 months, nagpa-registered yun ko nga voters dire. Bisa di pa ko ganahang mupuyo ato dire kay lutuson kong Kuya Roger. Humawan! Sorry. Bless ko yan. Bless kayo ko, anak ron. Grabe da. Na? Hindi na ko maglisod panglaba. Praise God. Bato-bato sa langit. No? Pero nagpa-registered ko. Kaya kung di ka registered, wala kay access. Ingana may tabo. So kung dinis kalimutan daw gaugon ka, palayason ka, butang-butangan ka, libakon ka, i-lockdown ka, don't worry. Anyway, di ka taga-dinhi, taga-dito ka. Amen. Yeah, listen to me. Dinis kalimutan, watay na angkon, bisan gamay. Imong yuta, wala yung kayuta. May nalang og nasi mong kuko na bilin. Nayuta imong kuko. Pero sultihan di ka, bisan ka na, ngayuta din mo na madala, inigbiyan ni mo.
Bisan ang imong gitumbal, inig-alsa nimo di na ikaw may tag-iya, ana. Ang mga buhi mo'y manag-iya. Inigbiya nila, lain na po. Muna nga pinaka-importante, masabtan kinunta nato pag-ayaw nga, Lord, please, ako ngalan na agyunin ha. Wa ako kay bahaw kanus ako matapos. Yung mga tao, mag-isgot na kamatayon, simba ko, simba ko, simba ko. Pero ang taong sigurado yung ngalan tuwa dito, nangandoy na na. Nangandoy. Kanang ninis, kalibutan, tapito ang mga utang. Na ay Merkulis, na ay Huwebes, na ay Biyernes, na ay Sabado, na ay Domingo. Uy, musimba taron kay na ay maningil. Ayo! Hulugan sa motor. Ang rason nga ni Simba di makikita sa Ginoo, ikyas. Baling paita na. Kamong naadiya sa social media, pamina mo kayo, kaya para ni nato. Muna atong kalipay nga atong anan tuwa dito. And that is why kung mag-storya-storya na tagkabay na ani mo ingon jud ko kagahapon nagwali ko sa namatyan and then naghuna-huna ko. Nga wow, hinduta man. Kaya ang nahitabo, namatay siyang tiguang na kaayo, it means nakapahimulos siya sa kinabuhi. Plus, nakapangayo pa yung pasaylo sa Diyos. Mag-wheelchair na lang to siyang musimba. Kabantay mo ato. Manaka nun sa gilid. Lisod niya, mangihi siya, di pa yun siya kasulting na may mangihi ko. Pero musimba yun siya. And so natapos siya, naingon ko sa Ginoo, Lord, salamat kayo. Nga kung ako'y mamatay, mahipos pa ko, pero dili, okay ra po, basta kaya akong ngalan na dito. Nga naman, ang pagpasidaan sa kagahapon sa Diyos, sa Jeremiah chapter 25, lingon siya, moabot ang kamatay sa tibok kalibutan, o ang mga patayng lawas magkatag sa mga kadalanan, kay dili na o wa na muhipos nila. O saan man mo paghipos ka matakdan man ka. O nagsugod na karon nga mga pagpanghitabo. Ingon ang Ecclesiastes, Juna unyay magsunod, magbako sa kadalanan. Pero naa pa ba'y magbako sa kadalanan nga di na magaling mo kuyo, hatod sementeryo, kay basig matakdan. So ang atong isure na lang yun, ani, atong pangalan tuwa dito. Tuwa dito. O naatay mga kalihukan ninis, kalibutan, magtampo-tampuhay na, dapat yun isuwat ang ngalan. O niya, pilay nahatag, grabe. In this time, di na nauso, di na na-issue. Anyway, si Lord maghukom sa binuhatan. Katong mga nidawat ni Ginoong Hesus, o nakikiusap ni sunod siya kapumunton, o nang kinabuhi nga matarong, dunay basahon nga basahon, tagaan siya gantay, pasudlon sa kinabuhin dayon. Apan kining tawo, igurang nito og Diyos. Igurang nila og Diyos. Nahigugma sa Diyos, pinaagis ngabil og sa dila. Pero wala sa kasing-kasing. Ingon ang 1 John, imposible kayong mahigugma ka sa Diyos kung wala ka nahigugma sa imong isig katawo. And then, nangutana, kinsa man ang akong isig katawo. Di-explain. Dunay gibunog, dunay ang nitabang. Good Samaritan. Unsay gibuhat sa Ginoo, mao puy ang atong buhaton. Hinumdumin niya ang Ginoo, dili interesado sa mga chismis o mga libag. Libog kayo kang ang Christian interesado. Sakit kayo? Sakit na? Oo niya pa, dugo pa nagsamot. So, ningon diha pagsulti. Gibukhan, gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan sa naisulat sa mga libro. Naka-record po yan lahat. Naka-record na. Di pareha karang pilay mong temperature. 36. 71. Wala na kay COVID. Hila na talaga ni COVID na yun. Uy, init lagi kakaayo. Sagdi lagi init na. Gahilanat na. Ang pangutana, anak, kung ang gugma niyas Ginoo, init pa ba? Kabalo mo ko sa iyang complaint sa 7 churches? O sa mga simbahan sa buk, sa gipadayag iyang giingnan,
Grabe ang inyong kamaumong maluoy, kamaumong manghatag, grabe mo muampo, grabe. Pero nako'y complain sa inyo, inyong bugman ako, bugnaw na, busa kay init-init man, bugnaw-bugnaw, isukat mo, di ta mo dawaton. You see that? Magpulos ba ng imong relihiyon? Gikan ka dito sa puro carbon. Magluhod ka abot din eh. Tanang adlaw sa imong kinabuhi. Pero pag abot dito sa langit, mayroong ginagawa ang yukas listahan dahil, doy. Unsay rason nga nung wala kas listahan, may bawaan naman na karon. Ningon diya, pagsulti, verse 13. Unya ang kadagatan, itong mga nangamatay sa dagat. Ang kamatayon sa Hades, mga lubnganan, mitugyan sa mga patay nga diha kanila, o gihukman silang tanan, sumala sa ilang binuhatan. Kadi naman ay pwede puro ra Ginoo. Ginoo. Puro ra relihiyon. Mo bitaw ning akong giingon nimo para asa man ning imong ipangbutang sa daghan man kay tag ipangbutang sa atong mga pultahan, mga para asa man na. Ipangkulintas nato, ipangbutang sa bukton, kinadaghanan. Nay cross diri, napay bala diri, napay porsilas sa pula. Unya, gabakos paglambong nga nay bala. Pakubol ang di malud bala. No? Napatay pambitayon sa itong mga balay, doon napatay panglubong sa palibot, kaya di ko na ito pasudon ang demonyo. Pag nag-away na, namalikas, ang demonyo na dahil sa sulod. Mali. Inigpas ko, magpabuto, arong mulayas ang demonyo. Sa naglalis na, nigawas ang demonyo, sa baba, may pay ang pabuto, dres baba, gibutang. Ya, Happy New Year, pabuto sa gawa. Dili, utak ko sulod sa balay na pabuto. Prepare tag mga circle, mga pagkaon, mga prutas, kay arang swerte. Kabalo ng mga tao wala kailas Ginoo gaagad og swerte. Pero ang mga tao nagsunod sa Ginoo dili na mosulti og swerte ang ilang panalangin. Amen. Kabalo mo sa ng swerte? Dili mo ha, pero naanak nimo swerte ah. Kabalo ka sa ng panalangin para gyud na nimo. Swerte iyan as kaaway. Munang magsigit at compute anang numero. Mabali ang bulan eh. Kay gusto kag swerte, instant nga panalangin. Panalangin nga gikan sa Yawa. Humanatanan, gisulti ni Lord, makakaon ka mo, pinaagi sa inyong mga pawis. Yang Yawa, maghimo ang pagdali, laktod, sayon. Maintain ko na eh, target lang. Pastor, muundang lang niya ko ani pastor, o mahit na, kada ko nakupildi na eh. Ikaw ra makabawi ko. No? Dako kayo kagasto sa, ako ang maguwang sabongero mong ito, ako ka ng kuy me. Karon pastor na, gracias Ginoo. Grabe gastos, mano. Di mo palit upot bitsin. Di mo palit magic sarap. Panakot, pero paras manok. 7 kinds, Thunderbird. Apay mga, hindi ipakaon ras uban, makapinan pagkwarta. Kaya napildi. Tingnan pasta kasi ka, gina, ayaw itare mo gyan. Di napildi. Naunsa makasano. Paminawan ni pag-ayo. Verse 14 unya, gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kasabot ba ko sa kamatayon ug ang Hades? Nag-describe ni siya sa lubnganan ug sa sala. Kamatayon ug ang Hades. So kung ikaw namatay ka diha sa pagpakasala, impyerno yun. Bisan pagbayaran nimo ang tanan nga buhi aning ibabaw sa buhol, ay ampo ko ninyo ang maluwas ko, di na mo ay gisultis Biblia. Gitudluan na bagyod may mga igsuon nga grade 2 ko ato. Nga gitudluan mi nga samtang may mag-ampo nimo nga buhi, dunay dako kaayong
cross nga ipanaog dito, nya mukatkat kuno, nya muundang sa kampong mabugto. Ha! Iyon ang maghimo-himo. Dapat unta ang atong mga values educator may kaalam gikan sa Biblia. Atong mga values educator kusog kay mulabag reliyon pero way kaalam din eh. Way nga bagyong kami may nagsulat pero ang pagkinabuhi wala dinis na sulat. Wa ko kabalo kung unsay na sulat, sa dapit na sulat. Hello? So, sa Pilipinas, ang mga, kung saan tawag anang kanang porpis, pantawid. Daghan sa mga dapit nga ang gitugyanan ana, nga mo assist ana, is ang pastor. Karon po sa mga kapulisan na ay MRP. That is why wala ko kabalo og ako ba'y ma-assign dinhi sa pulis sa Cortes. Nag-wait lang ta, naghuwat. Moral recovery program. Nga ang tanang mga pulis mo appeal yung Bible study. Mga pastor ang gi-assignan anak sa tibuok Pilipinas. Ang gi-assignan anak tanan. Nga naman, kung musugod ka, patay gutom. Magkatol ng kaani para sa himaya sa Ginoo. O mutalikod sa tanan nga imong gusto, parang masunod ang gusto sa Ginoo, gamiton man kanin. No? Isyuhan pa ta. Butang-butangan ka. Mangwarta na. No? Padayonon sa nato. Ang verse 15 ingon, ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libros kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Imagine ha, paminaw. Lapad kayo ang dagat, ug wa ka kahibaw kun sa kalaw, wa kay isla nga makita. Dito ka maglangoy. O nya imagine nga kana nga dagat kalayo na. Linaw. Adto na maglangoy forever. That is why wala ko'y problema o ibabaw siyuta, grabing kalisod, balatian, katalagman. Nga naman, naa imong ngalan dito. Human ka, matapos ka din may kapahulayan, kalipay nga dayon. Wala na ipaghila. And kabalo ka, sumugon ka kayo siyawa, amingon ang yawa, simba-simba ka, di ba na kay sala, di ba na kay problema, di ba na kay kitaguan. Tanawa luya ka karon, tanawa wa kay kadasig, tanawa ka. Tudluan ka siyawa, aron ka ma-depress, niya musubin ka, bitaw nung lang, hindi ko hinungdan. May uyon! Bahala ko ka hinungdan sa mata sa tao, mahinungdanon ka sa mata sa Diyos! Butang na sa inyong unaw-unaw, sa inyong kasing-kasing. Ang mga sinalikway ni ining kalimutan na sila ang gamiton sa Diyos. Sa adlaw sa paghukom tuwa inyong ngalan. So muna dapat nato siguruhon nga atong pangalan na adito. Mo bitaw nga dinhi ani nga church, ani nga tigom, tanan natong himuon diri gipasikan nato kun sa gisulti sa Biblia. Kadi pwedeng gama-gama sa tawo ug kun sa gisulti gyud dinhi. So tanawa unsay pasidaan ni Lord sa iyang mga pulong. Sa Matthew chapter 7, 21 to 23. Matthew chapter 7, verses 21 to 23. Naingon diya ang gospel sa Matthew 7, 21 to 23. Dili tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Pastor, unsaon man ako pagkahibaw sa kabubuton sa Dios. Basaha ang Biblia. Sa tinuod lang, lisod kaayo kanang magsugod ka, di pa kayo ka makatuod asa dapit, pero madugay nimong basa sa Biblia, familiar na nimo tanan. Masubay na gani nimo. Gikan sa Genesis abot sa Revelation unsay panghitabo. Masubay na nimo tanan. Asa si Bernard? Amen. Niundan og suwat. Kani ato
Sige na nag-unod sa computer. Karon, gituyok niya nga ari siya diri magpa-isolate siya, magpa-quarantine ani sa presensya sa Dios. Nawala sila yung trabahoon, magsigilan ba sa ampo sa pamilya? Buhat-buhat sa palibot. Hindi mo makita na si Lord process ng lihok o namuhat yun. Kani ato best enemy na silang milyon karon magtapad mo diha. Pareha mo suot. Hallelujah! Hallelujah! Ano mo sigaway di man. I'm sorry. Dili tanan nga naktawa ko Ginoo. Kabalo ba mo tanang tao katawa ko Ginoo? Bisan pa mga hambugiro makasasala sa panahon nga naa sila kataragman mo sangpit og Ginoo. 2013 October 15 alas 8 sa bundag. Gitayog ang yuta sa buhol ang tanan Ginoo. Usahay og nay katalagman usa lang motawag og Ginoo. Unsa ka makadesisyon si Lord nami apo na ari katalagman kay sir magtawag. Sige di na nako undang ang uyog. Gusto mo kingana? Kung dili kadto namang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuas langit. Hibawi ang iyang kabubuton sa unsang paagi, basaha ang iyang mga pulong. Sa mabasa na nimo na, hala di na pwedeng mamantay ko sa uban, mangilabot sa uban. Hala di na ikaw pwedeng magdumot. Hala di na ikaw pwedeng manglimbong. Hala di na ikaw pwedeng mamaka. Hala, mo na yung mga kabubuton sa Diyos. Hala, masunod niya ko sa Ginoong Jesus. Kapoy na kanya kong sige, sunod-sunod na ni mga artista. Unsa ilang mga tupi, maupay imo. Usa sa mga kulba, kayo karon na ito may bawa ano ka, Job? So, siguro wala mo nakailan ni Job. Tagaluon na, anak sa pastor. Enjoy na great prayer meeting, jammers. Apel siya sa top grand finalist sa pop stage. Artista. Pero mura nagwala. Sikat kayong bata, pero mura nagwala. Grand finalist siya karon. So ang tawag ni Mateo sa iya ha, job. Job. Anong job? Huwag mo na yung lison, job, ang punto na ura. Pawala ba? Men, Thanksgiving sa loon, ingon ko si Ryan Madura. Galing ko na itong naplen, kauban si AJ. Nga, pastor. Di ko, doon. Wala ka kailan pa, pastor. So, tang-tang kalo. Si Job di ay. Kabalo ka kung Christian ka, dili issue ni mo kung mailado ka or di. Huwag yatag sa Ginoo, yes. Oh, thank you, Lord. Gamiton para kay mayahan sa Ginoo. No? Lingkod as pinaka, likod. Nga, sinyas na uli na kay, ako ko'y, himuon. Wag yun. Bisa ng mga tao dito, buot, bisa mga tao, wag ko kayo lang, mo na ini. Niabot pa to sa time nga nangat tuming islas, banta tao, among gi-blatter kay nawala ang anak nga si Job. Kay ni Kuyog di ay sa isla, nawala na nagit. Ananagid ko po siya, pero wala ba ni ingon nga makatog ko dito? Muna ka mong mga anak, update mo sa inyong ginikanan, ma, late ko gamay. Pagtanaw ninyo, miss call niya, wala. Pangitag paagi, chatan, text kan, makitext. Anong nga diya, painom-inom lang nag-uban. Si pastor na ipaninglan sa mga ginikanan, pastor, ato na ikikuan. Umamig ka kuyog. Nga, mupasa dito ni Pastor Rondel, si Pastor Rondel mo tawag na ko. Then ako na po yung communicate. Okay ba? So verse 22, tanawa ha, reklamo sila kay anong di sila makasulod sa kingarias langit. In verse 22, ningon, ni atong adlawa, daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba? Nagsangyaw man kami sa mensahe sa Diyos.
Pila ka mananangyaw, manakas niyong balay karon. Magdaldalag laing mga pangalan. Puro Diyos ang giisgutan. Mauni, diya pa lain. Nang hingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro pinaagis imong ngalan. So it means, nangalagad galing ni sila sa Ginoo. Remember this. Si Jesus doon na siya 12 disciples. Usa anak si Judas. Sa diyang gipadala ni Lord ang iyang mga tinun-an, kinadaghanan silang nakabig sa tiilan sa Ginoo. Apil si Judas na nagwali o nagmag-ayog mga masakiton. But sad to say, sa adlaw sa paghukom, si Judas, pangitaon unya sa iyang mga nasangyawan. Katong batanon nga gipalayas ang demonyo. Moingon to, Lord, asa si Judas? Siya man to'y nag-healing nako, nag-deliverance. Siya'y nag-ayon nako, siya may nagsangyaw, nituo ko nimo, nahiusa ko nimo. Asa siya? Muning-ingon din, nagpalayas o demonyo, nagsangyaw. Pero wala ay nagbuhat sa kabubuton sa Diyos. That is why sometimes magbantay ta. Kay na ay mga taong grabe musultis pulong sa Diyos. Grabe mutudlo sa pulong sa Diyos. Pero ang ilang pa kinabuhi, layo, kayos ilang gipang sulti. Bisan kini iampo ni ninyo. Wa tayo manay ani kay puro ta huyang. Puro ta makasa. Pero ang pinaka-importante, may nursulod ka, imong pangalan tuwa dito. Unsay tubag ni Lord, verse 23, apan inon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawak kamo. Unsay giingon ni Lord, mga makasasala. That is why Matthew chapter 4 verse 17, unsay unang wali sa dihang mitingog na si Jesus sa pagsugod niya wali. Biyai ang inyong mga sala. Matthew 4:17. Si John sa diha nga nang bautismo siya. Before niya bautismo ang mga tao, unsay iyang wali? Biyai ang inyong mga sala. Ingon siya sa Matthew chapter 3 verse 8. Ipakita nga naghinursol na kamo pinaagis niyong buhat. So na kay makitaan nga tao, gibawalan man na silang relihiyon. Uy, di ba bawal man sa inyo? Wala'y bawal. Sa nakasabot lang na, nga gusto nang mutalikod o mubiya sa sala. Di na siya mubuhat, anak. Wala siya bawali. Pero kung nakasabot siya nga gidungtan ni sa Diyos, di na gina siya mubuhat, anak. So, naglipay ta kay dako kayo ang atong accomplishment. Dagan kay tag mga tao nga nadala, sikat na kaayo ka, dato na kaayo ka, lipay. Pero pag abot di ay sa panahon, wala imong ngalan dito. That is why atong siguroon mga igsuon. Si Lord, sa dihang iyang ipadala ang iyang mga anak, 72 katinunan, lahit tong 12 ka espesyal to niya nga tinunan. Kuyog-kuyogon to niya. Naadjud na siya ay 12 ka gidalala. That is why dili kuyugon ni Pastor Tanan. Magjilos pa rin uban ang di kuyugon. By the way, ako na ipahibaw, be matured ta ani. Every time nga naatay lakaw atong iserve, especially kung pangaon na. Many times nga naay mga Bible study ta sa gawas, especially kauban pa nato ang mga dili pa hingpit nga magtutuos Ginoo. Pero kabalo mo kisay na sa atubangan? Ang kauban ra sa church. Ang mga di magtotoo, tos lagyo, gasilpon na lang, gaistoryahanay. Kaya kung sila untay na sa tubangan, dito sila magsilpon, maminaw to sila. Di po ito magstoryahanay. Inig pangaon na. Ang atong mga anak, gauna dito sa lamisa, ng lingkod sa mga lingkuranan. Sa mga di magtotoo, nanguha, dito na sa lagyo ng lingkod, di na gali sila mo balik sa lamisa, kaya ang naas lamisa, mga magtotoo, prangkahan ta mo anak. Gatindugan na dito, di na gali sila mo doon.
That is why, sa birthday ni Pastor Rodnel, pagbalik nila dire, ato silang gisultian. I-interview dayon nako. Kinsay nagwali? Jundel. Kinsay naas ato bang Jundel? Ako, siya. Asa yung pamilya? Tua dito. Munang usahay, magkahuna-huna ko, di na ko magdala. Kay bisan sa ingon ana, igsoon nita, kat-on mo serve. Dita makat-on mo serve. Nga dapat unta ang mga Kristohanon mo serve na sila. John chapter 2 na nahitabo. Nga sa sulod sa kasal, na wa na pagkaon kasal sa Cana. Wa na ilimnon. Sa gawas, wa na po'y tubig ni himasa. Pag-abot nila ni Jesus, kaya di man sila pasudlon, kundi pa sila mahimasaan. Nahutda naman po dito sa sulod o ilimnon. So, it means dunay duha ka problema. Sa sulod, kakulangon sa ilimnon. Sa gawas, kakulangon sa ihuga sa tiil. So, niingon si Jesus sa mga sulugoon sa nagpatigayon. Pag-abot niya, ningon siya, sudlin ninyo ni nga mga tadyaw, mga bato nga sudlan ng tubig. Kay kasudlan man itong 20, tayong 30 kagalon. Sudlin ninyo. Matinga ka nga ang mga tao ang ito kailas Ginoo, nituman sila. Nga di man ito ng sugo, bisita naman ito. Nga nung nituman sila, tungod kay wa na tubig. O niya, ilang una-una nga pasudlan ito kay arong hugasan. Arong makasulod na sila. Sige na, sudlan na ito ng tubig kay arong hugasan na sila. Arong makasulod na sila dito. Bahala kung makakaon sila, wa na'y mainom. Basta kay makasulod sila. Kay problema na ganis gawas, problema pa sa sud. So kabo sila tubig, sa diyang napuno na, ningon si Lord. Sige, iserve na dito sa sulod. Pain na sila. Nalibog sila kayong, ano man yung inuhugas, mas tiyali, painom dito. Sa diyang deserve na nila, nahimong binom. Asa si Jesus, nahugasan ang tiil, nakasulod, wala. Tuwa sa gawas. Apil ang iyang mga tinunan. Pero siya'y kasulbad sa problema. Inganita dapat. Pero mostly diha nga bahin anak nga area wa patananumbo. Kay gusto nato kitay i-serve kanunay. Musakay tag sakyanan gusto gyud likod tanan. Magdasok na dito sa likod. Pareho naman maabot. Pareho mohunong sa katedral dapit. Gusto gyud likod tanan likod. Napakita ta sa atong pagka-selfish. Bisan sa church, kini. Diretso na tani ha. Bisan sa church. O nga ay mga madelay o abot, sigurado na nang magproblema sila. Magtuo pa ganin ng walay lingkuranan kahit puno na kayo. Pero sa tinukod lang sa tubangan, daghang bakante. Nga naman na. Hindi ko sa'yo, mabisin na bata. Wala kita, hanap pa rin. Ay, ikaw lingkod, anite. Dapat unta nakatay nga ni. Buserve na ta. So, mauni. Mga sinugo ni Ginoong Jesus, gipa-serve, gisugo sila nga mo serve. Ingon si Jesus, I came not to be served, but to serve, and to give my life as a ransom for many. Niani siya aron pag-alagad o dili alagaran, o paghalad siya kinabuhi, bayad sa daghang mga nagpakasala. So kay sumusunod na taniya, mauusap na ang atong imuon, mo alagad, mo serve na. But we have a lot of reason, kay naatay ego, naatay garbo. And many times ginafeed pagyud nato ang atong garbo. Gamay lang butang ipasigarbo. Si Jesus sa diyang nagmaayo siya at masakiton, iyang ingnan ang masakiton, lakaw paghalad o pagsimba, pagpasalamat sa Diyos, apan ayaw isaba nga ako'y nag-ayo nimo. Masakiton to nga naayo ha. Kita, gamay lang achievements kinabuhi garbo, nakapatay lang lamok. Nakapatay na ako lamok, ako na guni. Sakto itong giingon kaganina ni Ma'am. Nagrasya na sa Ginoo. Kaya kung wala ang Diyos, wala ta anak. Magpagarbo ka, kaya ikaw may suma, kung laude sa imong eskwelahan, orig naligo ka diha. Kuhaan kagkaalam kalit sa Diyos, mong kalit kagawas sa hubo, kalakaw-lakaw dito, wala na. Wala kaalam. Wala nang hayop.
tested and proven ba na? Yes, Nabucodonosor, hari sa Babylonia. Kalit siyang naglingkod, nga naglingkod lang sa trono, nagdumala sa nasod, gikwaan sa kaalam, nikuyog sa mga baka, nangaog sagbot. Tungod sa iyang garbo. So wala tayo dapat ipasigarbo, ani. Bisan pag mga dagko na kayo ang atong achievement. Kaya bisan pag kung sa kadako, ang imong pangalan sa tibuok kalibutan, imong pangalan milukop sa tibuok kalibutan. Pag ang imong pangalan wala makaplagan sa mga musulod sa langit, kawawa, sigurado nakapangalan sa impyerno. So sa diyang gipadala niya ang 72, Luke chapter 10. Mga sulugoon ni sa Diyos, ilang pangalan nakasulat sa libros kinabuhi. Luke chapter 10, verse 1. Ingon diha, human niini, nagpili ang Ginoo og laing 72 katao. Gipadala niya sila sa tinaburha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa kalungsod og dapit nga hapit na niyang atuan. Miingon siya kanila, ang aniunon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Daghang sangyawanan dinhi sa Lourdes, pero wala pa yung mga ngani. Kaya kita dili pa andam magpaanod sa atong kahadlok, magpaanod sa atong mga pag-advance maguna-una. Basi mo siya ko anis pulong Ginoo, insultohon na ko ani. Masiko pulang rin ako. Nga na, no? O, ingon pa diha. Busa, pag-ampo ka mo sa tag-iyas anihonon, aron magpadala siya daghan pang mga mamumuo o mga ngani. Lakaw ka mo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karniro taliwala sa mga lubo. Sabtan nating karniro taliwala sa mga lubo. Again, nating karniro taliwala sa mga lubo. So mga taos palibot bangis, ikaw wa kay mahimo. Pero lubo ka kaniadto. Karong gihimo kang nating karniro sa Dios. Therefore, sa diyang mo share kanila, daog-daogon kanila, lutuson, butang-butangan, ayaw pakita sila sa imong lubo kaniadto. Imo ang karniro ka sa Dios. Munang niingon niya, ayaw pagdala o puntel o bag o sandalyas. Ano bang daghang rason? Mga ito, mata ko pastor, ang payong ni ulan man. Mo daw man ta ko pastor sa Bible study pastor, pero sakit po na po ang nabugtog nun akong sinilas. Oy! Pastor, wala man ko i-plate. Pastor, wala man ko kuha agaw. Ulat-ulat. Kaya ako sa red car. Wow. Red car. Sa Isidro, pagkabuti ko yung Roger, ligo pa. Joe. No? Mato dito sa Malayo Sor, pagkabot dito, nang himuta, pas dyan, si. Grabe, pero isuko gani, palakon. Asa may sayon, kanang mudoon na lang ka, musimba ka, o kanang palakon ka, pasagyawon ka, lisod na, masamyaw ka mulakaw. Imo ka, galingong gasto na. Wakay kumpanya, nasugo na, wakay sweldo na, wakay trabaho na. Pero tungod sa grasya sa Diyos, provider kaniya. Kasi nagpadala ni mo. Nainom pa ko pag-abot ni Lourdes, kapalakpak akong tiktak. Naningon, wala tayo. Buslot pa dyan na po ang kanang slots. Nga, doon pa ka, lutuson ka mga tao. Patio na to na, kailangan ng tinuuhan. Badala nakagubot na nga itong barangay. Pulong sa Ginoo, namandong na kagsala, ha? Gatod kas pulong sa Ginoo. Hinganan kanila, gadalag kasamo. Nga naman, malinawon sila, nga nagbuhat og sala. Nagkauyon sila. Now, ningon siya, ayaw ka mo pagdalang punter, bag, sandalyas, o ayaw ka mo paghunong, aron, paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. It means, asa mo gipada, dito mo. No? Kabantay kang nagprito ka o gitlo. Isugo rin mo tayo, imong inoy masawa, daling pagpalit sa dito. Mantika. Unya kay nakaagi man siya siyang kabalay. Siyang pod kabalay iyang chismisan. Buntag pa to magprito itlog. Naabot na og hapon, wa pa na uli ang isugog palit mantika kay naghapit-hapit sa panimalay og chismis.
Walay magtotoo sa Dios nga chismosa. Dapat ang magtotoo sa Dios kung musulti sila uban ang panalangin sa Ginoo. Para asang maabot kag simbahan pero imong pag kinabuhi og batasan way kausaban. Tanang relihiyon, tanang nga simbahan ikaw na itagiya. Pero kung ang imong pagkinabuhi supak sa gisultis mga pulong sa Dios, sultian ikaw sa maabot nga adlaw, katilaw ka sa kasuko sa Ginoo. And that is why ningon ang Biblia, bisan diing balaya kamo moabot, ana unahan ninyo pagingon ang panagdait maania niining balaya. I-bless ninyo ang panimalay. Usahay, magbisita tag panimalay, kita pa'y magdalag panalangin. Ikay magbisita tag balay, kita pa'y makapabukat. No? Bisita tag balay, hoy, nas pastor, sulod mo dito sa kwarto, sulod mo dito sa kwarto. Pasulod na agad may mga bata sa kwarto. Yan, pastor, dali paniuto ba, panito, ay, may gunaw na, pastor. Mga naman, may busog pa, busog. Gigutong di ay. Nga, gikuha na itong dako kayo nga isda, nga gisog pa. Unya ang pastor po, wag na. Salamat kaayo, Lord. I-bless ning panimalay, dagang panalangin, ngao na sila. Siya nga nagkao. Na istorya, pastor, may nakabisita ka. Gibali na ang isda, kanawo. Nahawa na. Hawa na ha? So gibali ang isda. Ang mga anak di ay sa kwarto, kay istoryahan ay, maurarog ako na yung kung sudan. Wow, gibali na ni pastor. Luya. No? So dapat sa atong pag-service, di malikayan nga naagyon igsuon ng mga panghuna-una. Mo serve ta. Di kayo say kita pa'y usab nakahatag patag kabugaton. Hello? Wa na naningog. Sige, padayunan nato ni. O nya ningon diha bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon nga ang panalangin panagdayat mag-uban. O nya gipadala sila dito ta for the sake sa atong nga time. Naghimo din sila, nagwali sila, nag-i-bless nila ang mga panimalay nga ni-apre nila, ni-dawat sa mensahe sa Diyos, ilang ipanalanginan. Katong may mga sakit, ilang ipangampuan na nga ayo. May mga problema, natabangan nila, mga ipang-counsel. Unya, paghuman, nag-uli sila na grabe ang ilang kalipay. Niadto na sila, nibalik, Ginoo. Lipay kayo, may. Ganuman. Grabe yung kadaugan, Lord. Verse 17. Luke chapter 10 verse 17. Tanawa. Unya nibalik ang 72 nga malipayon kayo og miingon. Ginoo, bisan ang mga yawa nagpatuo kanamo. Ang among paghingilin kanila pinaagi sa imong ngalan. Muna nga kung naay demonyohan, imo dayong tulisukon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Gula. Kiring-kiring ng demonyohan. Pero makasasala ka, nga gilimonyohan, sa ngalan ni Ginoong Hesus, gula! Kaila ko sa Ginoo. Ikaw, kinsa man ka, kauban na ba ta? Inganaon ka. Inganaon ka. Nanas Biblia. Nga di ay kapadlas-padlas o demonyo, gilayog na hinungos, gidemonyohan. Kaya nagpatuo-tuong Christian, unya, makasasala ko dahil, katabog dahil mga sikretong ginungtan sa Diyos. That is why, warning niya, magpapukli gyud ta sa atong kasing-kasing Ginoo para ini-encounter na itong problema diretso na. Nga, uy, ang problema kakahawa anak ni sa buong Diyos. Ngayon ang problema, ambot sa imon bala. Ikaw ba yung invite na ako? Mga na problema. Every time mabuhat kang mali sa mata sa Diyos, ga-invite ka o katalagman, problema, consequence, latos, sakit. So, lipay kayo sila. Pinaagis ngalan sa Ginoo na palayas ng mga demonyo. Verse 16. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog, ingon nga kilat gikan sa langit. Kabantay mo anang San Miguel mga igsoon? Kung siya tawag anang Barangay Hinebra? Basketball din ano? Hinebra nga bote? Hello, napabang tanan? Amen. Katulugon, gayaw-yaw na sa sulod kay gigutom? Dera. Kabantay mo anang bote sa Barangay Hinebra? Nagitumban niya ang demonyo gaana sa espada?
Pero kung imo na ng pulito ng botelya niya, imong ihuwad si mong baba, ang demonyo na nasa taas. Ha? Hello? Bantay lang. Bantay lang yun. Mayroon kami imang guna sala, pastor, pila ka pamilya na bumot, tungod raana. Umana nagisultis Biblia, paghubog-hubog, walay lunas, gingarihan sa Diyos. Galatians chapter 5, 16 to 19. So, nakita ko, iman si Lord, natagak ang yawa. Verse 19, pamati kamo, giyatagan ko kamo gahom, aron makahimo kamo sa pagyatak sa mga bitin, o sa mga tanga, o sa tanang gahom sa yawa, o walay makaunsa kaninyo. Kung anak kas Ginoo nya galakaw ka dito sa kahuyan mo ingor gyapon ka tabi. Questionable kung anak ba jud kas Ginoo dili. Baka ko na nga pagtuon nimo. Iyon ang Biblia gyatagan nga gahom nga mutamak sa ulos yawa. Bisan si Satanas tingali asa siya karon. Kung naminaw ka karon diyan dali dire kay tumba na kung baligon ako imong sungay. Mao na ang authority nga gihatag ni Lord. Amen. Mo yung katabi. Sa inyong bahay, musod ka, di ka manabi. Laboy ra ka ni. Si pastor, si tita, si mama, si papa. Dito ra, labay, sa libay, box, kwarto. Dito sa kusina. Why naman? Why hospital? Pero, wagi kahuyan, tabi. Pag nagbasa. In verse 20, din hinata ha. Again, Matthew chapter 7, 21 to 27. Nagsangyaw kami, nagpalayas kami, pinangis mong ngalan. Apan imnon kuruan niya sila. Ako, nakaila ka ninyo. In verse 20, ningon. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa nagpatuo kaninyo. Kundili, paglipay, amen, hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nasulat dito sa langit. Unsa pa kadako imong achievement din is kalibutan, dili na angayang mag-celebrate ka. You know what? Si Billy Graham, siya ang naglibot sa tibuok kalibutan og sangyaw sa pulong sa Dios. Gani sa times ni Marcos, gi-invite siya nga muwali din sa Pilipinas. Pero naay ni Babag. Pagkatapos ni Marcos, ni Puli ang Aquino, gabat barog dayong dako kaayong statua sa Itza. That is why ang pulong sa Diyos wala na sulti. Ang gipakita sa mga tao, mauni. Pero sumpak sa gipangtudlok din. Ingon si Billy Graham, wala ko kanalipay nga akong ngalan. Naibawas ti buong kalibutan. O wasad ko na kalipay nga kalibo ang akong nadala diha sa tiilan sa Ginoong bibiya sa sala. Ba't ang akong kalipay nga akong ngalan nasulat dito sa langit o mubiya ko. Muna iyang gisulti. You see? Kita na to? Muna ayaw mo kaguol mo dito amelioration. Mas great provider ang Diyos kaysa nila. Amen. No? Huwag na ako po'y madawat, din pasalamat. Di kay pagdawat, igurang dawat, bagulbul pa, gamaya raoy. Kasakor, bugas, ani. Kasiman, ani, hurot. Maya, oy. Nakadawat pa, magyaw-yaw pag yun. Grabe. Labi na kaya nga gimbuhaton sa church. Lisod pa galing panahon ron. Pay, magsige pa na sila, dihag. Grabe. Sige na, sakit na kayo sa dugha. So dako kayo ang ilang mga nahimo, pero giingnan sila ni Lord, ayaw mo kalipay, kay grabe ang inyong achievements. Paglipay mo inyong ngalan tuwa dito. Ayaw ka kalipay kay tapuan ka sa bar exam. Ayaw ka kalipay kay doktor na ka. Ayaw ka kalipay ka na milyonaryo na ka. Ayaw ka kalipay tagiya na ka sa tibuok buhol. Ang imong hunaw-hunaw pag ayaw, imong pangalan matuwa dito. Kaya kung wala ka dito, di ka kasulod. Kining tanan nga imong gikalipayan karon, mawala ni tanan nimo kay wa kay madalaan ni. Pag-abot sa kwarta nga lipay ka, pagbiya sa kwarta naguol ka. Pag-abot sa tao gikilig ka.
Kailan tanon, pag wala niya, hilantan yung tinuod. Sa diyang isaaran ka, kakurug-kurug ka, ninduta sa saan, mas tangki sa tsukulit ngayon gihatag. Pero sa diyang gipakyas yung saan, o dito na po ni saan sa uban, mga tsukulit na himong pait, makahilo, makamatay. Nakawadag ka, nagkaon. E nang tanang butang mga boss, kinabuhi, naghatag og temporaryong kalipay. Apan kung ang imong nalantuan dito, naghatag og kalipay na walay katapusan. Mauni ang angay natong hinumduman dinis kalibutan sig pangitag bulawan dito sa langit gakatag. Hello? Dili tukoy ang ganahan ana. Siya. Hello? Kanang taong sige pangita o gugma, wa pa gani kakaplag sa gugmas Ginoo, di na mao. Kung naay mo ingon imong naigugma kos Ginoo, pero wala naigugmas Ginoo, baka ako na. Kung saan may paghatag og gugmas tawo, wa man siya nakabaton-an ang gugma gikas Ginoo. Unsay kalainan sa tawo ug sa hayop kay ang tawo makabaong may gugma. Bisan ang mga dautan, naigugma silang mga dautan po. Naigugma. Pero mawala ng gugma, mauna na. No? Gusto mo si Pedro o si Mario magminyo? O si Carla o si Rachel magminyo? Ba, may problema ka na. So, mauni ang atong kalipay, ang atong pangalan na sulat dito, nga naman, muabot ang adlaw sa paghukom. 2 Corinthians chapter 5. 1 to 10. Paspasan ako basa. E mga anak na uban. Nga na porma. Atong padayon na. Kay nasayod kita nga inig kaguba ni ining atong gipuy-an nga bayag. Unsa ni? Atong lawas. Nga bisag kung saan nato nig vitamin E, glutathione, pangpainat, pangpahugot, pangpaputi. Kining atong lawas. Isulod ni dakong balunan nga tabla. Ipakaon sa gutom nga mga ulod sa menteryo. That is why samtang naghulata sa pagkatumpag ni ining payag. O malaumon tang nagpaabot sa langit ng Pinoyanan nga mao ang lawas kadili na madunot, walay kasakit, paminaw. Kay nasayod kita ngay nagkaguba ni ining atong gipuy-an nga payag ang atong lawas. Dini sa yuta nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios sa puloy-anan dito sa langit. Kini maoy usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. Sa pagkakaron, manghupaw kita kay dako kaayo ang atong tinguha nga masuluban na kita sa atong puloy-anan nga atuas langit. Naguna-una ko ani ba? Kung na kay sakit mo problema ka. Pero siya ganin, ingon siya, nanghumpaw siya. Kaya nangandoy siya, nga mahubuan na aning lawas, nga naisakit, mapulihan na atong, it means, mubiya na. Kay suluban na dito lawas, mawalay pagkadunod. Ingon ang verse 3, kay kun, masuluban na gyud kita ni ini, dili na kita, mapalgan nga hubo. Karon kay nagpuyo pamantaan aning lawasa, hubo ta, gihubuan ta sa kalipay, gihubuan ta sa gugma, gihubuan ta sa dungog, dauton ta. Pero one day in heaven, wanay mo himo ni mo anak. Samtang nagpuyo pa kita ni ining yutanong puloy-anan, nag-agulog kita kay nabugatan sa alantuson. Dili tungod kay buot kitang mahibuan sa atong yutanong lawas, kung dili buot kitang masuluban sa langit ng lawas. Aron nga ang may kamatayon lang yun sa kinabuhi. Verse 5, ang Diyos mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban. O gihatagan kita niya sa iyang espiritu. Ingon nga pasalig nga ang tanan nga iyang gihatagan alang iyang gitagana alang kanato. Listen, ang ilhanan di ay nga ang imong pangalan tuwa sa langit kay ang balang espiritu naa sa sulod nimo, siya na nagbuot sa imong kinabuhi. Mauni nakabutang nini. Pastor, kanus aman ang balang espiritu akong madawat sa dihang imong dawaton sa Ginoong Hesus. Sulod sa imong kasing-kasing o paharion na nimo siya, ingon nga siya ang king, siya ang Ginoo, siya ang imong master, siya ang imong sundon, o siya na magbuot sa imong kinabuhi.
In verse 6 ningon siya, busa kanunay kitang masaligon kaayo. Og nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa Ginoo. Kay nang kinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo og dili pinaagi sa atong makita. Verse 8, kita masaligon kaayo og palabihon nato nga mamiya kita niining lawasa og makiguban na sa Ginoo. Sa tinuod lang mao jud ni ang akong pangandoy. Pero ningon sad ko sa Ginoo, Lord, di pod pwedeng selfish ra ko kaayo. Nga abiluwas na ko, mamatay na ko, Lord, kuhaan na ko dili. Ang ako sa giampos, Ginoo, Lord, sa tinuod lang gusto na kong imo kong kaon. Kaya wala ko ilang tusod. Pero naakay plano. Buhion pa ko nimo, gamiton pa ko nimo aron pagkabuot pa sa mga kinabuhi sa mga tao. Dalon dili sa relihiyon, dili sa pundok, dili sa tao, dalon sa tiilan sa Ginoo. Awhagon sa pagbiya sa salaog, awhagon usab sa pagsunod sa Ginoo. That is why kamong niya karon din ni sunda ang Ginoo. Ayaw ni usaning simbahana. Sunda kayo ang Ginoo sa unsang paagi, tanan nga inyong mabasa o inyong madumog og giwali, pinaagi sa iyong mga pulong ikinabuhi. Sa ingon ni anak nagsunod ka sa Ginoong Hesus. Naingon siya in verse 9, apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan or dito. So samtang nagpuyo ta sa atong lawas nga payag, bugason, ma-stress, panuhuton, magsakit ta, high blaron, kung sa panaliha, natanang balatian, sa ngalan ni Jesus, sa dili patakda kita mga tapos, samtang ni ata, atong pahimutan ang Diyos. Kay nagbiyak na to ani nga payag, kay mo angko na putag Pinoy-anan nga di na gyud payag mulawan na. Doon na natay kinabuhi nga madawat igsuon nga wala nay kasakit. Ato gyapong pahimutan ang Dios. Mo nang ingon, pahimutan nato dinhi. Samtang ni apata dinhi og didto na unya. Verse 10. Mao ning giingon sa Revelation verse 10. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan ni Kristo aron iyang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat. Maayo o daotan, dinhi sa kalibutan. Hello? Ayaw ko giingnang iampo ra kanako mamatay ka. Kalimtan na ni Lord ang tanan nimong kapakyasan. Kabalo mo nga na nagitudlo? Kana nga teaching, kana nga pagtulunan? Maunay hinungdan nga ang mga tao ay kahadlok sa Diyos. Again, listen, magtapos na ta. Focus. Kabalo mo nga kana nga pagtulunan, maunay hinungdan nga ang mga tao walay pagtahod o kahadlok sa Diyos. Wa sila'y kahadlok mo pakasala. Nga naman, mamatay ko na aray mag-ampo na ako. Nga maluwas ko. Bakak na kay ka na sayawa. Ang Biblia nag-ingon, human mamatay ang tao, hukman dayon siya. Asa may imong paminawon, ang gisulti sa pulong sa Dios or ang ginama na pagtulunan sa tao. Butang na sa imong kasing-kasing, ibutang na sa imong huna-huna. Karon palang daan, samtang may kinamuhi, may paglaom, desisyon eh. Lord, tugay na ko nagpuyok sa sala. Tugay na ko na nabukatan aning ang karbo, pagdumot. Dugay ng panahon, puro lang katalagman. Dugay ng panahon na ako'y nagbuot sa akong kagalingon. Dugay ng panahon na akong gusto may masunod. Lord, this time, take over. Ikaw ang balang espiritu, munay mo lingkod sa trono sa akong kasing-kasing. Imong desisyon akong sundod. Nindot nga may tabo or dili, basta imong kabubuton ko. Bahala na. Kasakit o kalipay, kawaladon, kauswagan, basta kay kauban ka na ko, Lord. Magpasaylo na ko, Ginoo, buhian na ako ang pagdumot, talikdan ang kasuko, talikdan ang pagkaluran. Anang batasan, nga iya sa kaaway ngayang ibutang na ako, di ko muliwat sa yawa,
muliwat ko ni Jesus. Amen. Desisyon nini. Ngamuhin kang sukad karon Ginoo. Ang tanan nga nabilin sa akong gininawa. Ako kalipayon. Tanan nga nabilin sa akong mga adlaw. Ikaw naghatag ani ako kang lipayon. Diha ni mo makita nga magsugod na po ang mga kaayuhan nga magapangitabo sa imong kinabuhi. And lots of you, daghan kaayo nga testimony, kabahig, kaguliyang, kagumbot sa pamilya. Pero sukad mo ni surrender ka sa Ginoo. Hinay-hinay nga gitrabaho ni Lord. Kani adto makadungog ka maot. Gukol ka pero karon Lord. Salamat kagibag ko nimo akong kasing-kasing di ni basurahan. Unsa ilang isulti doesn't matter. I don't care. Kaya himong isulti, Lord. Maunay akong itinabuhi. Butang-butangan ko nila, daog-daogon ko nila, i-lockdown ko nila, palayason, libakon. Lahat na. I don't care. Basta kay sukad karon ang tanang lakang aning tiila para nimo ug kauban ka nako. Taliddan ko sa tanang mga tao, sipaon ko sa akong mga higala. Ikaw, Lord. Ang kauban. Ang pangutana kung saon ako, pastor, nga makaibaw kong ang akong ngalan na sulat. John 1:12 nagingon, ang mituo o midawat kang Ginoong Hesus, gihatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. It means, i-registered sila. Pastor, daghan man kayong mga reliyon nga moingon karon kami mo'y sakto, kami mo'y sakto. Si Kristo ra ang insakto. He said, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Kanang tulo, dalan kamaturan o kang kinabuhi. And he said, no one can comes to the Father except through me. Walang makaadto dito, gawas lamang ni Ginoong Hesus. So pinaagi lamang sa imong pagdawat ni Ginoong Hesus, sa imong pagpakigiusa kaniya, sa pagtalikod ug sala, pagpakigiusa sa Ginoo, pagkuyog kaniya, imong pangalan na suwat dito. And maibaw-an mo ang tao nga ang iyang pangalan nakasuwat dito. Kaya matinagdanon siya sa mga butang nga langiton o dili sa mga butang nga kalibutan. Di ka mahadlok o COVID-19 ang imong kahadlukan, makasala ka. Because sin is more deadliest thing than COVID-19. Kabalo ba mong di ni mamatay sa COVID? Matapos ang kinabuhi ani nga mag-alagad sa Dios. Dili ang COVID nakamatay kung dili gitakda na ni Lord. Nga diha matapos. Kaya pwede pa matapos ang kinabuhi nga dili gitakda sa Ginoo kan. Dugay ra. Amen, Kuya Jonel. Ito Kuya Jonel, kung kabubuton pas Ginoo sa una lang. Di pa, kaya plano si Lord. Now, lisod ka ayong moingon ka ang Korean ko. Pero imong mata parehas ka pastor. Imong panit parehas ka pastor. Kung magtapad mis among wife, kuha na siya, coffee and creamy. Ano sa ito na pangsagol sa kape? Creamer? Ano sa mga brand? Coffee Mate. Ngayon kang Korean ko, imong panit ing ani. Korean ko, pero imong palit ing ani. Imong nawong ing ani. Kagwapo. Sakitan dito sa dughan, pero sa lang. Alam mo, appreciate kasi mong kagalingon niya, katawaan ka. Hindi no? Hindi, dasig-dasig na sa kagalingon, ma'am. May kang Korean ko, pero imong pinulungan ing ani dili, anyong sa'yo. Di nga na. May kang Korean ko, pero imong inilisan, Pinoy. Muingon ka nga, Korean citizen ko, pero di ka kalitok sa ilang pinulungan. And ipasearch ka dito sa ilang nason, wa ka nakaregister dito. Same thing sa Christianity po.
kos Ginoo, nisali kos Ginoo, pero imong pagkinabuhi dili liwat sa Ginoo. Pareho na. Maunay, grabing katotohanan. Hibaw-ani mo ang taong iyang pangalan nakasuwat dito. Kahina na magmando sa iyang kaugalingon, ang Holy Spirit na musulti niya. Unsay gisulti sa Holy Spirit, pinaagi siyang pulong, muna iyang ikinabuhi. Pag moingon ang Holy Spirit, pinaagi sa pulong sa Diyos, pagpaubos. Hindi ka-encounter niya problema, magpaubos siya. Niabot na bata sa level ng anak, wala pa. Why? Buhi pa ang kinaiya siyawa nga sa atong kasing-kasing ang garbo. You know what? Ang Holy Spirit, ibutang ni Lord sa imuha, ilhanan nga iyaha ka, o ang imong ngalan to, ana dito. But ang yawa, ibutangan po niya garbo, ang iyaha. That is why kung willing you ka magpasakop sa Diyos, salibay ang imong garbo. Tunla tanan. Yung iluwa. Kantunay pagpaubos. Madungog nimo nga pakaulawan ka, butang-butangan ka, di bali. Nadungog nila ngay nga anak kong binuhatan. Pero lahi ang ilang makita. Okay lang, bala mo niya. Ganon lang po. Kasimple yun. And ang nagbutang-butang ni mo, sugdan na ni mong iampo, Lord. Ayaw siya pakasadahin noon, baguhan siya para sa mong pagbagos akong kinabuhi. Nakadungog ka, nagidaot ka, Lord. Basi gidaot ko kay wato siya bugas. Wato siya dali, come. Kanang taong galagot o gayo ni mo. Unya, huy, tuwa siya sa hospital. At tuwa, bayari ang bill, o lagi kwarta. Di ba sigurado na? No? Yung pagkabot mo dito, inong pagkabot, wako nang inaanganin mo, pawad re! Oh, grabe na nag-agar ko na. Or muingon ba kang Filipino ko, pero imong pinulungan Korean, imong pamanin Korean, imong pangalan makaplagan sa Korea. Pag muingon na gani ka nga, ang imong citizenship, palihog, King James, NIV English, paspas. Kasi nakauna di agbasa, Philippians, chapter 3, verse 20. Dinhita magtapos mga igsoon. Philippians chapter 3 verse 20. Nana. Kusgan ayo, sir, ipadaw lang microphone. For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ. Amen. Palakpakin si Lord. Iyon sa diay, our citizenship is in heaven. Dinis kalibutan. Nakay gitawag og Filipino citizen. Iniglabang nimong 60, doon na imong citizenship. Filipino citizen and senior citizen. Sakto na. Dili mo angkon. Philippians chapter 3 verse 20. Apan ang atong pagkalumulupyo. Di masabta na lumulupyo? Ang atong pinuyanan permanente. Atua sa langit o mahinangpon kitang magpaabot sa pag-anhi sa atong manunumos gikan sa langit nga mao ang Ginoong Hesukristo. Sa inyong mga minahal nga tuwa sa layong dapit, makatunog lang to sila buhol, kinalipayan na kaito sila. No? How much more na sayon nakakaroon imong ngalan to adito. Unya kay bawo pa jud ka nga dito ka mo pauli mga igsuon. So ayaw na kaguol, ayaw na kabalaka. Unsay mga problema katalagman ng mga abot, dawata, ato ba nga, ampo, ang Diyos maguban kanimo. Wala nag-ingon ang Ginoong anak. Pag mo alagad ka nako, wala kay problema. Puro imong bayron nun. Di nga nang Ginoo. Sa panahon nga imong surrender imong kinabuhi sa Dios. Wala na adlaw nga mag-inusara kang mga tubang sa imong mga suliran. Amen. Kauban nimo ang Ginoo. Amen. And ibutang ni
Mao di ang nauton ko sa akong silingan. Dito ko sa Bulacan kaniadto mga igsuon, nagtrabaho ko sa farm. Dili pareha sa farm sa Marcela nga automatic ang itlog numudagan, padong timbangan sud sa tray. Dito, naas Kuya Roger, taga-farm ba ka, sir? Bulacan, kayo mo, sir? Igpamunit mig itlog. O niya, sa akong building, mga igsuon, doon ako'y manok. Gamay ra, dili mo ubos ng 60,000 kay kinadakuan. 16,000, 18,000 pagsuot. Grabe, sa buntag, magpakaon ko 18 kasako sa hapon, unom. Kanya-kanya man, kay tagsaman mo building. Pag wa ka strategy, kapuyon ka, kay bukat na, kay makato, nakadali, rakaayo, kinahayahayan. O niya, kapoy yung trabaho. Inig mo yung ng labasan, kay labasan, Merkules man. So, inig ka Merkules, manggawas kami, i-occupy na mo ang videokihan, kanang nga table, amo na, kanang nga table, amo na, kay daghan may, wa na laing makasulod kamera. So, mag-video kina may labay-labay lang ang microphone. Tagay, inom, murag mga dato. Bantay mga na mo ng kayon nas Manila, pero mauli sa Lourdes, mo bangka, pero nangutang na dito ni Bale. Ha? Na-disco dito, bangka na. Pero ni Bale din na dito sa amo. Pagbalik ko, sir, hulug-hulugan ko sa salary ko. Nga naman ang mga strategies sa mga work of farm. Korean farm yun, Chinese yung may-ari. So inigawas na mo mga igsuon, iisog kayo, may kay kabaloming mga kusgan, may kay mga trades ng trabaho. Napay mga hawak na marag spray kasi pamulot o gitlog. Kinadaghanda, nagkahilira. O niya, na ay bagong mabot na trabaho, inyong tabangan. Helping one another. Hindi pa man siya master. So pag ma-master, biyaan na, katulad kong bago. O niya, sa panahon na mag-inusara, kagawas, mga igsuon, kailhan naman kas mga taga dito. Moingon na sila, bay, bigyan mo kami ng, wala na kami mainom mo, bilan mo kami. So wala kang magawa, bilan mo sa, pare, may pang-UC ba dyan? Wala na wala na. Sila pa, imong kap-kap sa imong bulsa. Sige. Kasi ikaw, hindi ka taga dyan. Alam nila, Bisaya ka. Pag di ka taga diya, daog-daogon ka. Daog-daogon ka. Pag di ka naka-register diya, daog-daogon ka. Yan ang nangyayari sa atin. Di ta taga dinis yuta. Mo nang daog-daogon tas problema, daog-daogon tas kawalan, daog-daogon tas mga balatian, daog-daogon tas tanan. Para mahinumdum ta nga di ta taga dinhi. Why? Philippians chapter 3, verse 20, for our citizenship is in heaven. Hinaya oy. Langit. Pahulamon ra ka og 60 ka tuig sa kalibutan, ayaw pagara-gara. Pahulamon ra ka og 80 ka tuig pinakataas sa kalibutan, ayaw pagara-gara because di ka taga dinhi taga langit ta igsoon. Ingon si Paul, for our citizenship is in heaven. And that is why ang imong pangalan nakasuwat dito. Sa time, ningon diha, Book of Acts and Book of Romans, na when we believe the Lord Jesus Christ, sadi ang isulti nato sa itong bakbak, Lord, gituuhan ako nga ikaw nag-antos bayad sa akong sala, o namatay ka, para nga ang akong sala, mamatay usap. Nibangon ka ang makadawat kong kinamuhing bako. And mikayab ka sa patandam sa dapit nga akong atuan, adito po niya ko. So karon, ikaw na ang akong hari, Ginoo o mangluluwas. Ikaw na mag-drive, magdumala o magbuot. Kana nga tayo. Ang Holy Spirit mo puyo sa imuha. O ang imong pangalan na rehistro dito. Mauna ang gisulti sa Biblia. That is why, kung pangutanon ka, Brad, mamatay ka ron, sigurado ka kang langit. Confident kay kang mayong yes. Bisag karon padayon. Bisag karon dayon. Pagkanindot mga igsoon. Wata kay baw?
Pero pagkanindot nga tuwa dito ang atong pangalan. Mao ni nga ingon ko kamo, ayaw mo kaguol kung dinhi sa kalibutan. Inyong pangalan gidungtan sa mga tao. Wa mo'y maapil diha sa mga lista-lista. Okay lang. Basta kay ang pinaka-importante, narehistro ka dito. Amen? Narehistro ka. And do not say that you are a Korean citizen kung imong pinulungan. Pinoy. Ayaw kang ingong citizenship. My citizenship is in heaven, pero demonyo magawas sa imong baba. My citizenship is in heaven, pero maghubo, nag-TikTok. My citizenship is in heaven, pero sigpangdaot sa uban, di na pinulungan sa heaven. My citizenship is in heaven, pero manglibak sa uban, di na pinulungan sa heaven. Kaya ang pinulungan sa heaven na ay gugma. Mulikon, mudasig, maghatod og kalipay. And so, for our conclusion, para asa ang imong relihiyon, para asa ang tanang pangalan sa simbahan, imong naangkon, o para asa nga ang imong pangalan nakarehistro sa tanang kasimbahanan, pero wala di ka marehistro sa gingharian sa Diyos. Desisyon ni igsuon. Hinaot nga ang mga pulong sa Ginoo nga atong nadunggan karon, maghatag ka nato dugang pagtudlo, pagbadlong sa mga sayop nato nga mga pagkinabuhi o mga hiwig nato nga mga binuhatan. Listen to this sa atong pagtapos, tan-aw diri nato. Nakita sa Dios kinsa ka ug unsa ka karon. Nakasala ka, yes. But listen, bisag unsa pa kadako nga sala ang imong nahimo, wala na makatandog sa gidak-on sa gugma o sa kapasayloan sa Dios para nimo. Amen. Pastor, sakit kayo ilang ibuhat. Sagdi lang. Ang kuna na lang ang kamatuoran nga niining kalibutan. Puro lamang kasakit ang itampo sa mga tao o sa mga panghitabo diha sa imong kinabuhi. Apan ayaw kaguol kay pagpahinumdum lamang na nga di ka taga dinhi. Time nga imong mauna-unaan, maudi ay Lord, nga nasinati na ko ni nga mga kasakit, mga pagdaog-daog. Kay dili ko taga dinhi. This time, tagai o paglaog, tagai o tsansa ang imong kaugalingon nga mapasaylo ka. Tagai o gugma. Ayaw sirad-i ang pultahan sa kapasayloan ni bisan kinsang nakasayop sa imuha. Because ikaw, ipasaylo sa kas Ginoo o ang imong ngalan gisuwat dito. Dawatan na ang kamatuuran nga dunay mga taong ganahan nimo na apoy mga taong mudahot mulukdaw nimo. Dawatan na ang kamatuuran nga dunay mga taong malipay kung masakitan ka. Apan ang pinakamatuod kini nga dunay Diyos nga nasakitan sa panahong mag-uol ka. Nga dunay Diyos nga nasakitan sa panahong ilugdam ka, sa likway ka. Bayaan mo ang mga tao dauton kanila because wala sila kabalo na ikaw gibayran sa kinabuhi sa imong hari dito sa cross. Mauna nabugatan ka, nasakitan ka, hangtod karon. Palayain mo sa sarili mo, magpasaylo ka, magpatawad ka. Ihilang diya sa Ginoo. Total siya tag-iyas ginaghanon sa imong mga katuigan. Sultihan ikaw. Usana lang kagugma ang tinuod nga nagatiba ng pangga kagamuha nimo. Ang gugma na lang sa Ginoo. Ayaw sayangi ang gugma kag sana. Kay kana nga gugma maupuna ang hinungdan. Nga bisan pa sa kadaghan sa pwedeng kalisangan kanlukan. Doon agapon kay tinuod nga kalipay. Naagapon kay tinuod nga gugma. Kalinaw o tinuod buhig nga paglaong diha sa Ginoo. Igna ang Diyos, Lord, naghandog mga
kasakit nga pagsulay akan dili ni katandi sa kalipay nga akong pangalan nga sulat sa basahon sa kinabuhi. As we sing this song, pwede ka mag-ampo sa imong nahimutangan. Ayaw ka ba lang, pwede ka mong ilak si Lord nagtanaw ni mo. Sumbong niya tanan. Ingna si Lord, ni ang akong kinabuhi, kinuudag sa kulor. Yes, Jesus. Ato awiton kining awit. Samtang mag-awit kami, mag-ampo kay suod before ka mo pauli. Ang mga pulo may imong nanumog, hukti guniti. Kung ikaw karon puno sa kagulaanan, close your eyes and bow your head. Humble yourself before God, before you go.